Mayong gabi mga kaigsunan o mga kaigalaan, o sa napod ka nindot nga gabi nga gihatag sa Dios diya kanato nga kita magpadayon sa atoang programa in His Presence dinhi sa Central Philippine Union Conference Hope Channel. Ako na pod gipanibaya ang tanan nato nga mga viewers sa upat ka mga missions o sa upat ka mga conferences under sa Central Philippine Union Conference. Ako po ipanibaya ang aton mga leaders. Di ko kalimot, daghang salamat nining programa nga kami nanging kabahin. Pastor Baliso, ang ato ang presidente, ang ato ang executive secretary, Pastor Caleb Makirang, and our treasurer, Pastor Rene Inapan, and to all our directors and staff of Central Philippine Union Conference, mabuhay ang Ginoo, magpanalangin natong tanan. Bago ta magpadayon sa aton nga pagtuon karong gabi, ato iduko aton ulos pagampo. Amahan og Dios namo nga balaan, Ginoong Dios, magapadayon kami sa pagtuon sa imong balaan nga mga pulong. Kaning pulong o Dios, mahimo nga kabahin sa pag-usab sa amon mga kinabuhi. Hinaot nga ikaw maghatag og gahom sa imong mga pulong nga kung kinsa man kini makadungog pinaagi nining platform unta o Dios ikaw magapanalangin. Hinaot nga ikaw maghatag kanamong kaalam nga langit nun samtang kami magatuon ug daghang salamat nga ikaw nagtubag sa pagampo. Kaya mo kanigitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So, aton swito makaigsunan o ang topic ng atong pagatunan karong gabi dinhi sa Pilipinas, mayong mudto, nga sa uban nga dapit o mayong buntag, ang ato nga tupiko, mga kapaglaom, ato sa giuluhan, I will come again. Siguro ato na masabtan kung unsay sulod aning tupiko. Apan, parihas atong gitunan ligad nga gabi kung magsayop gani ang aton pagsabot sa doktrina sa ginatawag kamatayon, magdiferensya jud ang pagsabot nato sa Ginoo. Kung ato pod sayop ang og madiferensya ang aton pagsabot sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus, makadiferensya pod kani sa aton pagpakiglason sa Dios ug labaw sa tanan sa paghanda sa atong kaugalingon sa haduol niya nga pagbalik. So I will come again. Si Jesus Christ muanhi pag-usab. Mao kani ang iyang pulong nga atong mabasa sa bala nga kasulatan. Sa Juan 14:1 hangtod sa 3, ang Biblia nagsulti dinhi, dili malisang ang inyong mga kasing-kasing, tumuo kamo sa Dios ug tumuo sab kamo kanako. Sa balay sang akong amahan adunay daghang mga puloy-anan, daghang puloy-anan. Kung wala pa unta, miingon unta ako kaninyo, ako moadto sa pag-andam ug dapit alang kaninyo. O kung ako makaadto na o makaandam kaninyo og dapit, muani ako pag-usab og panad-on ko kamo uban gayod kanako aron nga kung asa ako atua usab kamo. Mao kaning gisulti ni Jesus Christ sang niya pa siya dinhi sa yuta nga gipaklaro niya sa iyang mga 12 disciples nga moanhi sa pag-usab magbalik ngadto sa langit o mag-anhi sa pag-usab. Pero naa siya mga pahimangno nining tekstuha. Kaya nakasabot siya, mga kapaglaom, mga kaigsuunan, mga higala, kasabot yun ang Ginoo nga samtang kita maghulat niya na ipanahon nga malisang ang aton mga kasing-kasing kay daghan man mga problema dinis kalibutan. Pero ingon niya, dili daw malisang atong kasing-kasing. Ang ato ra gyud himuon, magtuo kita sa Dios o magtuo kita kang Ginoong Hesus. Sa pagkakaron, ingon sa Biblia, nag-andam siya luna sa tuwa ngadto sa langit. O human siya mag-andam sa luna ngadto sa langit, mubalik siya pag-usab. Mga kaigsuunan, mga higala, ato tunan sa aton pangunahuna nga dili bayatanan nga nias kalibutan naghulat sa iyang kaduhang pagbalik. Og nasabtan po nato nga kung ikaw og ako dili pod usa sa naghulat sa ikaduhang pagbalik, asa ta mangadto kundi ta kuhaon sa Ginoo. Pero ato nasabtan sa una nato nga pagtuon nga ang iya sa Dios kanang tawo nga mahinulsolon, kanang iya sa Dios, kanang tao nga nagsunod diha kanaya, kag ang dili iya sa Dios, kanang mga tao nga wala magsunod kaniya. Mao nang ginatawag, kinahanglan ta sa balaod sa Dios aron masabtan nato kuno si atong sundon diha kaniya. Una, Tesalonica 4 versikulo 16. Ang Biblia nagsulti dinhi, kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit, sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda ug sa budyong sa Dios, manaog gikan sa langit, ug ang mga nangamatay diha kang Kristo magabanhaw pag-una. Kani nga teksto, usa ka teksto nga nagpasabot kanato nga naay una nga pagabanawon. Ang first to be resurrected and the second coming of Jesus Christ
no other than katong mga matarong mahinulsulon. Kung namatay, bago namatay, naghinulsol. Kung buhi, hangtod sa pagbalik sa Ginoo, mahinulsulon. Kay ingon sa Biblia makaigsuunan, ang iyang unang pagbanhawon, kumaanhi sa dinhi, katong nangamatay diha kang Kristo. Kinsa man ang nangamatay diha kang Kristo? Mga makasasala, apan na usab ang kinabuhi. Take note, kinsa may nangamatay diha kang Kristo? Mga makasasala, apan na usab ang kinabuhi. Mga makasasala apan naghinulsol. Mga makasasala apan nagbiya sa sala. Mga makasasala apan naghunong sa sala. Mga makasasala apan nagtalikod sa sala. Mga makasasala apan nagbiya sa yawa. Mga makasasala apan ginpili si Jesus ug lipay kaayo sila sa pag-abot ni Jesus Christ. Mga igsoon, pwede ta kapili karon sa pag-abot sa Ginoo. Malipay ka ta or masubo ta. Pero sa mga tao nga nag-atang o nagkinabuhing buutan, mahinulsulon ang pag-abot sa Ginoo o sa kakalipay diya kanila. Padayon ang 1 Thessalonians 4:17-18. Ang Biblia nagsulti, unya kita nga mga buhi nga nang hibilin. Pagalalinon kita pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo og ingon niini magakauban kita gihapon sa Ginoo busa maglinipayay kamo sa usa ug usa niini nga mga pulong. Abi ninyo mga kaigsuonan, mag-side track ko aning tekstuha kay kaning tekstuha nagsulti nga wala joy mag-una nato sa langit. Na magoy pangunahuna nga ang mga tao kung ang tao gani mamatay nga siya matarong adto din sa langit. Kung ang tao mamatay nga dautan ngadto sa impierno kag katong dili kayo dautan dili pug kayo matarong ngadto sa purgatorio. Pero kani makaigsuonan wala kaning tekstuha. Kaning tekstuha nag-ingon kung naa may tao nga magpalangit katong patay nga gibanhaw kag katong matarong nga buhi, ingon sa Biblia tingob sila ngadto sa ibabaw uban kanila sa panganod walay mag-una-una ngadto sa langit. Pero tingali pwede ta mag-ingon na ay nakauna apang gisulti dan sa balang kasulatan pareha kang Inok, pareha kang Elijah, apang katong wala masulti sa balang kasulatan mag-atangay jud ta sa ikaduhang pagbalik diha sa Ginoo. Man makaigsunan kining tekstuha, walay mag-una, magkuyog ta. Ang patay banhawon, ang mga tao nga mga buhi nga wala kagi kamatayon, kita magdungan ngadto sa langit. Kano sa matabo sa ikaduhang pagbalik sa aton nga Ginoo. Ingon sa bersikulo 18, busa maglinipayay kamo ang usa ug usa nining mga pulong apang makaigsunan. Paano ka nga kaning mga pulong maglipay ta kun wala ta magpangalagad sa Ginoo? Paano ka kaning mga pulong sa ikaw pagduwa ka pagbalik sa Ginoo maglinipayay kung kita ikaw nagpakasala ako nagpakasala? Ang naglinipayay nining mga pulong nga katong mga tao nga nagatang sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo, mga tao nga makasasala nga naghinulsol, mga tao nga makasasala apang nagbalik diha sa Ginoo. So saman ang may tabo sa pagbalik sa Ginoo, naay pagsinggit, naay tingog sa budyong, ang Ginoo manaog gikan sa langit, ang mga nangamatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una, ang buhi nga nahibilin, pagalalinon, pagtingob ngadto sa ibabaw uban sa mga nabanhaw nga matarong nga mga patay. Sila makaigsuunan sa ako gisulti magkuyog og walay mag-una-una ngadto sa langit. Kita tanan ang mga tao nga gilubong kaniadto nala sa lubnganan o kita nga buhi kun buhi ta sa pag-abot sa Ginoo magkuyog ta kanus-a sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoo. Kani nga teksto nagsulti pod mga kaigsuunan mga higala nga ang pagbalik sa Ginoo usa ka pagbalik nga naay budyong saba og ang pagbalik sa Ginoo makaigsuunan visible makita walay secret rapture sa ginatawag si coming sumala sa naunang Tesalonica 4 mga kaigsuunan mga higala walay secret rapture dinhi sa kining tekstuha ang kani pagbalik sa Ginoo naay saba naay makadungog og naay makakita padayon ta sa atong nga teksto makaigsuunan pinadayag 6 bersikulo 15 sa unang nga teksto nga atong ibasa mao katong mga reaksyon sa mga tao nga nag-atang sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Mga makasasala apan naghinulsol. Apan mangadto ta makaigsuunan manghigala sa mga tao nga makasasala nga wala maghinulsol. Unsay mahanabo diha kanila? Sa pinadayag 6:15 ang Biblia nagsulti og ang mga hari sa yuta og ang mga prinsipe og ang mga pangulong kapitan og ang mga dato og ang mga kusgan og ang tanang mga ulipon ug ang tanang mga kagawasan
na nagtago sa mga lungib o sa mga pangpang sa kabukiran, sumpay, o nagaingon sila sa mga bukid o sa mga pangpang, pangatumpag kamo sa ibabaw kanamo, o taguon ninyo kami sa nawong niya nga nagalingkod sa trono o sa kaligutgot sa kordero, kay miabot ang dako nga adlaw sa ilang kaligutgot og kinsa ang arang makasukol. At ulang taon, mga kaigsuunan, mga higala, ang gisulti sa Balaan ni Kasulatan, kay nindot kaayo kon sa grupo ta sa mga matarong nga mga tao, kay ang pag-abot sa Ginoo usa ka kalipay, apang sa grupo sa mga tao nga dili iya sa Ginoo pertigyod, dili maayo ang ilang eksperyensya, kay ngano sa pag-ani sa Dios ang mga matarong nga mga tao mag-ingon niya ng Dios nga mong gihulat sa dugay nga panahon, apang sa mga dautan nga mga tao sa pag-abot sa Ginoo ang ilang singgit makaigsunan, mga higala, tumpag kamo sa amon igang o kabukiran lahi. So usa ka ni kaleksyon nga dapat nato tun-an makaigsunan pamalandungan kung asa dapit ta nga grupo sa mga tao katupang grupo nga nag-ingon niya ng Dios nga mong gihulat, o sa mga grupo nga mang-ingon tumpagi kami sa ibaba, tumpagi kami sang pangpang o sa mga bukid. Hinaot makaigsunan, mga higala, sundo nato ang Ginoo. Kaingon din unsa man ang manabo sa mga buhi nga dautan, ang ilang description, mga igsuon, sila mga hari, sila mga prinsipe, sila mga bangulong kapitan, sila mga dato, sila mga kusgan, sila mga ulipon, mga kagawasan, kanitanan sa makaigsunan, basta dautan mag-ingon ka sa pangpang nga tumpagan sila. Mao kaning reaksyon sa mga tao nga kabalo sa sala, wala maghinulsol. Apang sa mga tao nga nakasabot, nga nakasala, apang naginulsol, kalipay ay kaduang pagbalik sa atong Ginoo. Ngano kining mga tawhana naghandom na lang nga tumpagan sila, kinsa man di ay ni sila. Mga tao nga nakasabot sa sala, apan wala gayod mihunong. Mga tao nga nakasabot sa paghinulsol, apan ganahan pa magpadayon sa sala. Mga tao nga nakapaminaw sa mga mensahe, apan nagpagahi pa sa ilang mga kasing-kasing. Mga tao nga natusok sa kamatuoran, sakit kaayo, apang makaisunan gilamian gyud sa paghimo og sala. Mga tao nga nakasabot, apan misukol sa ilang konsensya. Mga igsuon, kung naa kay konsensya sa mga butang nga imo gihimo, nga nasabtan nimo nakasala ka, ayaw na sukuli ang konsensya. Paduol kang Kristo. Timaan nato nga dili gayud ang Dios magsilot sa tao nga wala nakasabot nga siya nakasala. Ang Dios magsilot ra gyud sa tao makaigsuonan nga nakasabot nga siya makasala. And I believe nga katong sama sa bunbon sa yuta nga pagasunugon sa linaw nga kalayo nga gagasupre mga tao nga nakasabot sa kamatuoran, apang wala gyud magbiya sa sala makaigsuonan. Mo na nga dili gyud pwede nga sa pag-abot sa Dios na injustice ang usa ka tawo. In other words, ang pagpangalagad sa Dios, ikaw ug ako maghimo og desisyon. Ang pangadto sa kalaglagan o pangadto sa langit, ato desisyon makaigsuonan. Mao kaning sitwasyon sa mga tao nga makasasala. Pila ka buok ang ipatay sa Ginoo sa panahon sa ikaduhang pagbalik. Jeremias 25 versikulo 33, og ang mga pinatay ni Jehova niadtong adlaw mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta, ngadto sa laing tumoy sa yuta, sila dili pagahilakan ni pagahipuson ni igalubong, sila mahimong kinalibang sa ibabaw sa nawong sa yuta. Mao kani kadaghan ang patyon sa Dios sa panahon nga siya muanhi makaigsuonan gikan sa usa ka tumoy sa yuta padulong sa usa ka tumoy sa yuta. In other words, tibuok kalibutan nay makasasala pagkakita nila sa Dios sa panahon sa ikaduhang pagbalik makaigsuonan, mga matay sila. Ang Biblia nagsulti dinha, sila mahimong kinalibang sa ibabaw sa nawong sa yuta. Mao kaning matabo, especially katong makasasala nga buhi sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, mga higala, ato pamalandungan, ganahan ta magkuyog nila. Kung dili ta ganahan, mga kaigsuonan, mga higala, ato gyud himuan sang sakto nga desisyon ang aton kinabuhi karon. Ang paglapas sa Dios, pagpakasala, mo nagtuon ta sa Balaan nga Kasulatan. Ang pagsunod sa Dios sa napulo kasugo, dili ra siyam kinahanglan jud adlaw igpapahulay. Mao kana makaisunan ang matabo sa mga tao nga naglapas diya. Pila ka buok ang nangamatay diya sa Ginoo, ingon dinhi timbuok nga kalibutan, sila dili pagkahilakan
ni pagahipuson, ni galubong, sila mahimong kinalibang si babaw sa nawong sanuta, yuta, kay kita na kay balo makaigsuunan sa aton nga pagtuon sa balang kasulatan nga wala na maghilak nila kay matarong tuwa na sa langit, wala maghipos nila kay matarong tuwa na sa langit, wala pa maglubong nila kay matarong dito na pud sa langit. Aton gitun-an makaigsunan ang bakasyon sa usa ka libo ka tuig sa mga matarong dito sa langit. Mateo 24 versikulo 36. Apang nihatungod ni adtong adlaw og taknaa, walay usa nga naghibalo kung kanusa, bisan pa ang manulunda sa langit, bisan pa ang anak, kundi ang amahan lamang. Kaning tekstuwa nagsulti mga igsuon o mahigala nga dili jud pwede ngang usa ka tawo maghimo og pitsa sa ikaduha niya nga pagbalik. Apang ganahan pug ko mapasabot ninyo sidetrack sa akong istorya ngang mga Adventist daw naghimo og pitsa, actually dili. Millerites movement mo nahatag og pitsa. Ang Seventh-day Adventist Church walay maghimo og pitsa. Lahi po ning Millerites Adventist movement kaniadto, lahi po ning Seventh-day Adventist. So that's why ang pagtuon sa Biblia nagsulti diya kanato nga dili pwede maghimo tag pitsa. Kay ingos Biblia makaigsoon na ingon ni walay usa nga nakahibalo ang amahan ra. Walay pitsa kung kanusa. Usay magsigitag sumasuma kung kanusa mag-abot. Mga igsoon, ang Biblia nagsulti ang amahan ra nakabalo sa ikaduha niya nga pagbalik. Sa Mateo 24:37 hangtod 38, ang Biblia nagsulti, wala siya'y pitsa nga gisulti, pero naa siya'y ginatawag nga paghatag kanato og pagpahinomdom. Walay pitsa kung kanusa siya magbalik, pero siya nagsulti nato nga ang panahon sa duol siya magbalik may sama sa panahon ni Noe. Mateo 24:37 hangtod 38, kay ingon sa mga adlaw ni Noe mauusab ang pagpadayag sa anak sa tao. Kay ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, nangaon sila og nanginom, nanagpangasawa sila og nanagpamana hangtod sa adlaw misulod si Noe sa arka. Ako usbon para klaro, walay adlaw kung kanusa, walay adlaw og tuig kung bulan kung kanusa magbalik si Ginoong Hesus. Apang ang Biblia nagsulti kanato kung magpari-pariha na gani sa panahon ni Noe ang ato kapanahonan karon, haduol na ang iyang pagbalik. Unsa may sa panahon ni Noe mga kaigsuunan, sa panahon ni Noe na sa wala pang lunop, nangaon sila, nanginom, nagapangasawa o nagpamana hangtod sa adlaw misulod si Noe sa arka. Karon nga panahon mga igsuon, mga higala, himog lang taon pamalandungan nato. Sa panahon sa pista sa city, kaon og inom. Sa panahon sa pista sa mga lungsod, kaon og inom. Sa panahon sa pista sa mga barangay, kaon og inom. Sa panahon sa pista sa mga purok, kaon og inom. Sa panahon sa birthday, kaon og inom. Sa panahon sa mga blessings, kaon og inom. Basin mga kaigsuunan, mga higala, pare-pareha na sa panahon ni Noe. Hangtod nagsulod sila sa arka. Pero Mateo 24:39 nag-ingon, og wala nila may baloi hangtod nga miabot ang lunop o gianod silang tanan, ingon usab niini ang pag-anhi sa anak sa tao. Bago ko magpadayon makaigsunan diha nga tungura, ganahan ako magpasabot ani gyud sa istorya ba ni Noe sa panahon nga tuwa sa arka. Ingon ni Noe, actually ang wali ni Noe usa ra gyud kabuok ang doktrina nga giwali sa panahon sa lunop. Pero unsa katas-a ang iyang pagwali nga mao gihapon balik-balik 120 years. Ang iyang wali sa 120 years sulod kamo sa arka kay naay lunop. Tingali mga kaigsunan, mga higala, sa una niyang pagwali, daghan nga mga tao na convince o katong mga tawhana nagkuyog sa paghimo sa arka. Pero wala man ang Ginoo nag-inon kanuwe, Noe, 120 baya ni katuig, hangtod nga mga tao sa usa ka tuig, ikaduha nga tuig, tulo ka tuig, nagtabang tingali sa kay Noe, apang ilan nakita nga wala may nahitabo, hangtod nag-backslide ng kadaghanan makaigsunan, hangtod nga ang nabilin na lang yun nga naghuman sa arka, si Noe, iyang asawa, tulo niya ka anak, o tulo nila ka mga asawa, mora gud nakasulod sa arka. Hangtod ang mga tao nagingon kay Noe, Noe, tingali, nagbuang ka na. Perting, wa tay kasabot aning lunop, wa ta kasabot aning ulan, kay sukad-sukad makaigsunan, wa jud ulan ngadtos duta. So, ang mga tao nagbiyay-bay kay Noe, ang mga tao makaigsunan nagsigig katawa kay Noe sa panahon nga magwali si Noe, katawa ang mga tao apang
sa panahon nga nagabot na 120 years og ang mga mananap nakita nila nga nagsulod ngadto sa arka, naglibog ang mga tao, nganuman walay tao nga nagiya, ang mga mananap nagsulod ngadto sa arka. Makisunan ganahan po ko magpasabot nato. Kay sa panahon ni Noe, 120 ka mga tuig, ang mga mananap mao nagtuo sa ingon ni Noe sulod sa arka. O sa mas buutan pa ning mga mananap. Sa panahon ni Jesus Christ, makaigsuunan, si Jesus Christ nga nagkatok sa mga puloy-anan, nga unta ang iyang asawa, mga anak na kay Jesus Christ. Wa joy nagpasulod, kinsa may nagpasulod, nag-asa man sila nangadto makaigsuunan dito gihapon sa puloy-anan sa mga mananap. Usahay ba sila mananap mag-una pa rin sa mga katawhan. Kay sa panahon ni Jesus Christ, ang nag-welcome mga mananap. Sa panahon ni Noe, ang mga tao unta magsulod sa arka, mga mananap managlinya ngadto sa arka. Sulod ang mga mananap ngadto sa arka, sulod si Noe ngadto sa arka, ingon ni Noe na ilunop ang mga tao nagsigkatawa, apang sa panahon nga si Noe nagsulod na sa arka, sa panahon makaigsuunan nga nag-abot na ang lunop, sa panahon nga nag-ulan, naglunop na, katong mga tao nagbiyay-biyay kaniya, naggukod na kay Noe, ganahan na magsulod sa arka, tingali makaigsuunan, reading between lines, nag-ingon si Noe, sa gipasulod mo, di mo ganahan magsulod, sa dili na mo pasudlod, ganahan na mo magsulod. Og ingon ani, ingon sa Biblia ang panahon sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Mga igsuon, kung karon gitawag ka nga magsunod diya kay Jesus Christ, may samas panahon ni Noe sa pagsulod sa arka, ato kana dawaton mga igsuon, kay maabot ang panahon ngang arka sang kaluwasan, iya na sirad-an sa Dios, biskan unsahon nato di na ta makasulod. Hinaot ko makaigsuonan nga magsulod ta sa panawagan sa Ginoo nga magsulod diya kaniya, magsunod diya kaniya, magpangalaga diya kaniya, magmahinulsolon hangtod sa kamatayon ato sa sundon ug ang balaod sa Dios. Dalang adlaw igpapahulay ato kana makaigsuonan nga sundon. Ang pinadayag 1 bersikulo 7. Aniya karon muani siya uban sa mga panganod og ang tanang mata makakita kaniya og kadto sila nga naglansang kaniya og ang tanang mga banay sa yuta managkasubo tungod kaniya mao gayod kini. Amen. Ang pinadayag 1 bersikulo 7, sa panahon nga si Jesus Christ muang ni pag-usab makaigsunan, ang Biblia nagsulti diha kanato nga ang tanang mata makakita diha kaniya. Na special resurrection katong naglansang niya sa krus. And I believe sa panahon nga naglansang sa cross, nakakita sa second coming, namatay sila pag-usab. Na special resurrection. Kung natong lang taon kanibalaan kasulatan, kay pati ang naglansang sa cross, makaigsunan, makakita kaniya. Pero balik ko din pinadayag 1 bersikulo 7 para masabtan nato unsay ginatawag ikaduhang nga pag-ani sa Ginoo. Sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo, makaigsunan, ang tanang mga mata makakita niya at the same time throughout the world. Mao kani ang tinuod nga pag-anhi sa atong Ginoo. Ang tanang mata makakita niya, katong mga tao nga nalansang niya sa cross, kini nagpasabot nga ang pagbalik sa Dios dili tago. No secret rapture in the second coming, the true second coming of Jesus Christ. Nga no true, kinamagoy mini pod nga second coming. Ato nilang taon, paano na ito masabtan nga naimini nga second coming? Nabay Biblia nagsulti nga napoy dili sakto nga second coming? Ato basahon makaigsuonan ang Biblia sa Mateo 24:23 hangtod sa 24 og sunod unya nga mga bersikulo. Unya kung kinsa ang magaingon kaninyo, tan-awa ninyo aniya si Kristo, kung didto dili kamo managtuo. Kung may tao daw nga mag-ingon niya si Kristo dinhi, kag dili makita sa uban nga dapit, ingon sa Biblia, ayaw daw tuo. Lisod baya ni mga kaigsuunan. Ngano, kung dili baya nato ni mabasahan nga teksto, kita baya dali lang baya ta magtuo-tuo. Sa panahon baya nga may mga didto ato didto magpatambal didto tuwa didto si ingon ani, kailain atong pagbati makaigsuunan, ato baya adtoon, bisan pa gani yung ingon sa Biblia gani, bisan pang mga pinili na sa lalom na sa teksto, bisan pang mga pinili sa akon pagsabot ana, bisan gani ang nakabasa sa balaan ni kasulatan, malinlang pa. Kung na daw mangingon nga si Kristo tuwa didto, ayaw tuo. Kaya ang tinuod na Kristo, nabasa nato ganiha, pag second coming, all eyes will see Him. Ayaw nang ngadto sa asang dapita. Ang dili tinuod na Kristo kanang makita sa usa ka dapit, dili makita sa uban nga dapit. Ang tinuod na Kristo kanang sa usa ka panahon, tanan nga dapit makakita. Bersikulo 24 sa Mateo 24 nagsulti, kay may manindog nga bakakong Kristo,
may bakakon mini nga sikan kaming nga Kristo. Og ang bakakong manalagna og magpakita og dagkong mga ilhanan og katingalahan aron sa paglimbong kung arang mahimo bisan pang mga pinili, bisan na nakabasa sa Biblia, bisan nakadungog ta makaigsunan kay nakasakit ta, sayon lang gid ta linlangon ana sa yawa. Padayon kita sa Mateo 24, 25 hangtod sa 26. Aniya karon ginaingon ko nga daan kaninyo. Abi ninyo kung wala ta kabasa ani, murag mangingon lang ta murag joke ra gyud ni. Pero mag-ingon ang Biblia, aniya karon na ginaingon ko nga daan kaninyo, kani usa ka pasidaan kanato nga tinuod jud ni. Unsay but pasabot ani sa ato tanan nga nagapaminaw, sa wala pa magbalik si Jesus Christ sa tinuod nga sikan kaming may naa mag-una nga yawa nga magpahimo pod nga murag buutan og nawong apan siya makaigsunan mini nga Kristo. Muna ingon sa Biblia aniya karon ginaingon ko nga daan kaninyo. Busa kung pagaingnon kamo tan-awa sa kamingawan atuwa siya dili kamo manggula, tan-awa siya anaa sa mga sulod dili kamo managpanuo. At least makaigsunan ato na nasabtan nga ang Dios sa iyang pagbalik tanang mata makakita kung sa usa ra ka dapit ang Dios tuwa didto kag dili makita sa uban nga dapit mini dili tinuod nga Kristo. Ingon sa Biblia Mateo 24:25 aniya karon ginaingon ko nga daan kaninyo. Pasabot kanato nga mamatngon gid ta makaigsunan. Ako usbon dali baya ta magtuo-tuo. Ang tinuod nga Kristo makaigsunan ingon ani, ang tinuod nga Kristo dili magpatong sa yuta. Ang nagpatong sa yuta mini nga Kristo. Ang tinuod nga Kristo dili makita sa usa ra ka dapit. Mo nang tinuod nga Kristo, kanang Kristo nga makita sa usa ka dapit dili makita sa uban mini nga Kristo. Ang tinuod nga Kristo kung muanhi pag-usab ang tanang mata makakita niya sa usa ka tion sa tibuok kalibutan. Ang tuod nga Kristo sa usa iya pagbalik tanan niya taos kalibutan bisan bilog ang globo dili na nato problema apan sa pagabot sa Ginoo tanan nga mata makakita. Kung ang usa ra ka dapit makakita sang usa ka Kristo di jud na tinuod. Ingon sa Biblia makaigsuonan ania karon ginaingon ko nga daan kaninyo. Isa paghatag nato og pamatngon makaigsuonan. Mateo 24:27 kaingon sa mga kilat nagakidlab gikan sa sidlakan og makita hangtod sa kasadpan ingon usab niini ang pagpadayag sa anak sa tao. Aton kani ipasabot usab makaigsuonan nga kung mag-anhi si Jesus Christ kadidto sa sidlakan ang kilat makita dito sa kasalpan, in other words tanan nga mata makakita niya. Busa managtukaw kamo kay wala ninyo may balui kung unsang taknaa muanhi ang inyong Ginoo. Kani naghatag kanato mga higala, mga igsuon og panghuna-huna nga dapat ta magtukaw, dapat ta magbilar. Kay ngano daw, kay wala nato may balui kung unsang taknaa muanhi ang ato nga Ginoo. Unsa gyud ning pagpasabot aning magtukaw? Unsay bot pasabot sa magtukaw? Unsay bot pasabot sa magbilar? Unsay bot ipa-intindi sini sa ginatawag pagpulaw kung sa Ilonggo kanang hindi ka magtulog. Ang but pasabot ani makaigsuonan gabi adlaw di ta magtulog kay ingon sang Mateo 24:41 busa magtukaw kamo kay wala ninyo may balui unsay taknaa muani ang inyong Ginoo. Balikon ta makaigsuonan kun unsa jud ni ang pagpasabot sa managtukaw. Ang managtukaw makaigsuonan ingon ani kun ang Biblia nagpasabot na ulipon ta sa tanan matang sa kadautan. Hunong na. Mo nang managtukaw. Kung ang Biblia nagpasabot, ngilad ang atong kinaiya. Hunong na makaigsuonan. Kani gikuha nako sa Taga-Roma, Kapitulo 1, versikulo 29 hangtod 31. Kung ang Biblia nagpasabot, nga hakog ta, hunong na mga kaigsuonan, mga higala. Kung ang Biblia nagpasabot, masinahon ta, hunong na mga higala, mga kaigsuonan, mo kaning magtukaw. Kung ang Biblia nagpasabot, nang limbong ta, hunong na sa pagpalimbong, mo kaning managtukaw, mga kaigsuonan, mga higala. Kung ang Biblia nagpasabot, nga nagbuhat ta, og dautan, batok sa atong isigkatao, hunong na mga kaigsuonan, mo kani ang natawag managtukaw. Kung ang Biblia magpasabot, nang libak ta, hunong na makaigsuonan sa pagkamarites, libak, kay kita makiigsuonan, managbut pasabot sa managtukaw.
Kung ang Biblia nagpasabot ng daot ta sa atong isig katao, wag tango na nato makigsuunan mo nang but pasabot sa ginatuwag managtukaw. Dili ka magtulog, kinahanglan ta magpulaw. Kana ang but pasabot makigsuunan ato sabton ang aton kinabuhi. Kung kanibang kinabuhi sa pagbalik sa Ginoo mapalangit, kanibang kinabuhi nato hangtod sa kamatayon makaigsuunan, pagkabanhaw ka sa kinabuhi nga walay katapusan, unsay buot sing nato ang manugtukaw. Ang managtukaw mo ang paghunong sa sala. Hunong na sa pagpangawat kung nangawat ta, na sa 10 Commandments. Hunong na sa pagpawakak kung namakakta, managtukaw makaigsuunan, nagyapon sa 10 Commandments. Hunong na sa pagpanapaw kung napanapaw ta, kung ang aton asawa o bana ato gibayaan, isalikway ay kaduha nga bana o asawa nga di kasado, balik ka sa imong asawa nga original o bana, mo nang papasabot sa manugtukaw. Hunong na sa pagpatay kung nakapatay ta. Hunong na sa pagka-masinahon kung masinahon ta. Hunong na sa pagkabintahuso kung bintahuso ta. Hunong na sa pagpakasala kung nakasala ta. Mao kani makaigsuunan ang ako pagsabot, busa manugtukaw, managtukaw kamo. Kinahanglan ta maghulat si kaduang magatang si kaduang pagbalik sa ato nga Ginoo. Mga igsuon, mga higala, si Jesus Christ muanhi pag-usab. Siya magabalik, dili na makaigsuunan, balik aron siya mga matay dito sa krus. Siya magabalik makaigsuunan sa pagkuha sa mga tao nga iyaha. Siya magabalik makaigsuunan mahigala sa pagdala siya makatawhan ngadto sa langit nun nga puloy-anan. Namagod usa ka istorya. Ganahan ko manghatag ninyo ka illustration bago ta mahuman sa aton nga pagtuon. Kaning illustration makaigsuunan, naay usa ka amigo. Ang iyang amigo usa ka abogado. Ako na pod nadunggan kaning ilustrasyon. Usa ka panahon, ang usa ka amigo niya nga isa ka tawo nga amigo niya abogado nakahimo og sayop. Paghimo niya og sayop makaigsuunan, nagkadto sa amigo niyang abogado, migo kong abogado, miguhay man ta, tabangi ko sa akong sayop para dili ko mapriso. Ang migo nga abogado makaigsuunan mahigala, nagtabang niya, wala siya mapriso. Sunod na pod nga higayon mga igsuon, nakasayop na pod siya, nagbalik na pod siya sa migo niyang abogado, migo na akong abogado, tabangin na pod ko, nakasayop ko aron dili ko mapriso. Gitabagan na pod siya makaigsuunan, wala na pod siya napriso. Ikaduha, ikatulo, ikaupat, hangtod ngag-ingon ang iyang migo makaigsuunan, ang isa ka tawo nga migo niyang abogado, ingon niya, last na gyud ni, maulan ako nimo. Last na gyud ni, tabang ra gyud ko ani, kay human ani di na gyud ko mangayo sa imo tabang. Nag-ingon ang iyang migo nga abogado makaigsuunan, sorry kaayo, di nako makatabang nimo, mapriso gyud ka. Ngano man kaniadto gitabangan ko nimo, ingon sa migo yang abogado, karon dili na ako abogado, usa na ko karon kahukom. To make the long story short, ang iyang migo nga abogado nga kanunay nagmediate niya, mauna ang naghukom sa iyang penalidad, sa iyang pagpakasala. Mga igsuon, mga higala, sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa ikaduha nga atong gihulat, dili na siya mubalik dinhi aron mamatay ngadto sa krus. Dili na pud siya mahimong mediator between man and his Father. Sa pag-abot ni Ginoong Hesus makaigsunan, mahimo na siyang usa ka tigukom sa mga tao nga iya gitagaan og panahon sa paghinulsol nga wala jud maghinulsol. Apang makaigsuunan karon panahon na, dako ang atuang panahon aron masabtan nimo og nako ang atuang kinabuhi kung kani ka balatonon sa tubangan sa Ginoo. Ako balikon makaigsuunan, kay ganahan ko magbalik diri sa panahon sa paghigugma ni Jesus Christ diya kanato. Si Jesus Christ nindot ang iyang kinabuhi ngadto sa trono sa langit. Si Jesus Christ gisimba sa manulunda ngadto sa langit. Apang sa panahon ngang ato planet Earth, usa ka planeta sa tibuok universo, gamay pa jud kaayo nahulog sa pagpakasala. Si Jesus Christ nga lipay kaayo dito sa langit, walay pag-antos, gisimba sa manulunda. Sa trono sa langit makaigsuunan, walay mga samok. Apan pagkakita niya nga ang kalibutan nahulog sa pagpakasala, kay ang yawa naglinlang man diya sa mga tao. Nagmeeting ang ginatawag Godhead, o si Jesus Christ nag-offer siya kagalingon. Muanhi siya din sa yuta, aron nga ang mga katawhan din sa yuta nga nakasala, kay ang yawa nagtintal sa tao nga makasala, gikas tanaman sa Eden,
iya anihan makaigsunan aron siya malansang ngadto sa krus Kalbaryo. Og sa kagamay sa aton planeta, ang ato Dios ngadto sa langit nagpakatao sa persona ni Jesus Christ. Kay dinhi manggod sa yuta makaigsunan lisod ta kaayo makasabot sa Dios kun wala si Jesus Christ. Mo nang daghan gikoreksyonan ni Jesus Christ pag abot niya sa kalibutan, daghan ang kontra niya kay lahi ang iyang pagdumala kumpara sa mga tao. But to make the long story short, si Jesus Christ nag-anis kalibutan, namatay dito sa krus Kalbaryo. Kay sa gamay nga planeta sa kalibutan, mga tao dili kaayo buutan sigig pagpakasala apang di sa ganahan nga naay mausik nga planeta sa tibuok universo. Nag-anis kalibutan, first coming kaniadto, nagdako, namatay ngadto sa krus, o karon makaigsunan, namatay sa krus, nagula siyang dugo, kinsay maghinulsol, yagdawaton, gibutang dito, gilubong sementeryo, pagkahuman na banhaw, nagkaya mga to sa langit, ingon niya, I will come again. Human makaigsunan nga ang Dios I will come again. Wala na mga taong dautan, wala na yawa makaigsunan nga maghatag nato kasakit, lunlon kalipay ang pangutana pila kanato karon ang ganahan magkuyog sa Dios sa ikaduha nga pag-anhi. Gihigugma ka sa Ginoo mga igsuon, mga higala. Gihigugma pud ko sa Ginoo. Karon nag-imbita siya nimo. Hulat ako sa akon ikaduha nga pagbalik. Pila kanato makaigsuonan ang ganahan sa pag-atang sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Unsaon mo natong pag-atang pagpanugtukaw ato siya alagaron. Itugi atong kinabuhi diya kaniya. Kana mao nga atong handom sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Ako kamo hangion sa pagduko sa inyong mga ulo sa pagampo. Amahan og Dios namo nga balaan, dagang salamat sa mensahe nga mo nakatunan. Sige Ginoong Hesus magbalik pag-usab kay ganahan siya dalon kami sa langit. Dagang salamat o Dios imo pagigugma diha kanamo. Dagang salamat sa imo kamatayon, sa imo pagabanhaw og sa imo ikaduhang pagbalik. Hinaot nga pag-abot nimo maandam kami kuyog nimo. Ganahan nami magpahulay kuyog diha kanimo o Dios. Dagang salamat kay ikaw nagpasaylo sa mga kalapasan. Amo kanigitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang Ginoo mobalik sa dili na madugay, kita iya nga kuhaon niining kalibutan. Dadun niya kita dito sa langit nung puloy-an, magpuyo nga malinahon sa tanan nga panahon. Si Jesus mubalik, siya mubalik, pagkuha ka natong tanan aron iyang gantihan. Si Jesus mubalik, siya mubalik, alaman ka natong tanan. Makakita kita niya unya sa iyang trono, tingog sa mga trompeta, ilhanan na tapos na. Kitang tanan mga lipay sa kinabuhing dayon, busa nga mangandam kita sa pagtagbo kaniya. Si Jesus mubalik, siya mubalik, pagkuha ka natong tanan aron iyang gantihan. Si Jesus mubalik, siya mubalik, alaman ka natong tanan. Alaman